Buntag, may buntag, may buntag na po ko. Buntag, may buntag na sa nagtaka ako. Manibukan. Nanis ako dahil kahit mag kuan paman ko ka na mga laba. Buntag ba? Alas 3:30. Kanlaw. Kung sa kus mga tubig. Ay napilap unon. Okay pagkuan. Tapos kung yabon yung tubig. Yabon sa niya kong tubig guys. May buntag, may buntag. Mamundo kong tubig. Ice water ko karon. Maghimo ko ice water. Wala na sulod ang mong buwan, oh. Ay, sulod. Ice water sa ko. Taod-taod pa. Taod-taod pa guys, kaya magpundo kag tubig. Pagpundo kag tubig, mga ice water din ko taod-taod pa. Kay ako walay sulod na ako tindahan. Ako pa ning panganan. Agtang tagayuda. So guys, pagpundo pa. May buntag guys. May buntag. Karon kuman ko mag-display na ko ana oh. Dagan kay kung mga hinayhay oh ako na nga kuan. Kaya mo kat pa. Kung mga hinayhay kay kuan ka ng sigulan diri. Iligan. Balik sa ko diri og kuan guys ta. Tubig. Tulungan ka na po. Ay, nasiganti, maligo. Tulungan pa na ako guys. Wala pa. Balik pa dari. Kaya ang nilungag. Malimpyo pa. Daily routine na niya siya guys. Wala pa mo kato'y magkado. Wala pa ayuda. May ayuda na abot. Please like and share and subscribe. May buntag.